Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sada na punta mga higala, tinig atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Binuunang adlaw karon mga higala sa among gipahigayon nga sports clergy Sports Festival ug aniya kami karon diri mga higala sa San Carlos, no, Diocese of San Carlos aron mapahigayon usab sa amuang matud pa Clergy Sports Festival, no. Sa bana nga medyo busy taron gamay mga higala, no. Dili man noong kumudula mga higala sa tinuod na lang, pero mabisi gyud gihapon ta kay at least ang katong presensya gikinahanglan man pod, no, nga naa punta mapakita po ta og suporta sa ato ang mga athletes, no? Sa atong mga clergy athletes nga maoy mo compete mga higala sa nagkalain-lain usab nga mga sports competition. Namo na, no? Sa niya kami karon diri sa San Carlos mga higala, no, mga alas 12 aniya kami karon diri nagpahigayon mga higala sa amoa mga kalihukan. Kadali mga higala, ha. Sigon diri sa among schedule mga higala, no, karong taon-taon kay karon na niudto mi ni ami karon sa SCBCP PPC Hall nga nagpahigayon mi sa amo ang usab nga lunch, no. Ami kami karon diri karong alauna mga higala aduna pa kami conference, no, sa CSTR function hall. Dayong pagka 3:30 mo check in nami sa among mga hotel accommodations. Dayong pag 4:30 opening program and exhibition games, no, 45 up, no, ari namin diri sa may Ubuntu covered court. Then pagka 7 dinner and acoustic nights, no, and then pag 9 o'clock rest nami, no. So ani kami karon mga higala, no. Karon naniudto pa mi, no, na 12 o'clock ni ami karon sa ni ami karon sa SCBCP PPC Hall, no, naniudto mga higala, no. Karon taod-taod 1:30 magkuan nami dunay conference no mga higala, no. So padayon nga ato ang paghatod usab og mga highlights sa ato ang mga kalihukan diri sa San Carlos mga higala, no. Padayon kita sa ato ang mga buhatonon. Dali mga higala. Okay, no. So padayon ta mga higala, medyo aduna tay gamay pong giatiman, no. Dunay mga emergency nga gi ato usab nga gikuan mga higala, no, sulbad no nga, no. So again, ay mong katingala kung wala karon ang inyong mga kuraparuko din sa inyong tagsa-tagsa ka mga parokya, no, kay ni ami karon diri sa may kining San Carlos City naghimo kami sa amoang mga kalihukan sa pag kining sports festival, no. So padayon ta mahigala, no, sa ato nga mga buhat tono ni ining kamuntuhon. Abino ari kita mahigala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kahaponon. Pope Francis mipaabot sa iyahang mensahe, no, mensahe paglaom ngadto sa mga Chinese Catholics, no. Matud pa niya ang atong Santo Papa ni padayag sa iyahang plano nga makabisita gyud, no, makabisita gyud sa matud pa nasod sa China niining umalabot nga mga adlaw, no, mo na iyahang plano. Mao kadto mahigala nga atong CBCP News ug padayon usab karon ang pagpahigayon sa Diocese of San Carlos, Diocese of Kabangkalan, Diocese of Bacolod ug Diocese of kining Negros and Dumaguete sa among gipahigayon karon nga Clergy Sports Festival. Apila ni ini mga higala sa kining Negros Island region including Siquijor. Nahala, no? May munto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. No, ala, ari na kita mga higala sa ato ang Saint of the Day. May no ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili sigon diri sa ato ang listahan. August 12, no, August 12 mga higala ang ato karon nga Saint of the Day mao si sigon diri sa atong listahan mga higala
si Saint Jane Frances de Chantal, no, natawag kini si Saint Jane Frances de Chantal ni adtong 562 ug namatay ni adtong 1641. Unya mga higala kini siya usa kini siya ka French, no, French kini siya niya 21. She married to Baron de Chantal, no, na doon na sila 6 children. They engaged in charitable works, and sa dihang nabalo siya under the spiritual affirmation of Saint Francis de Sales, founded the Congregation of the Visitation Sisters, exemplifying the virtues of Mama Mary at the Visitation. During a plague, she put all her servants, no, into at service of the disposal of the sick, and survive all trials and spiritual darkness, no. So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman usa kini ka milyonarya, no, si Saint Jane Frances de Chantal. Hala, no, padayon ta sa ato ang mga buhaton ni ini kabuntuhon ug ari kita mahigala sa ato ang catechism, no. Doon na kita ang topic nato karon. Ang topic nato karon mga higala, bisag way nangutana. No, so may topic nato karon mga higala. Kapa ha. Yara mga higala, no. Kaya ato karon nga gikuha base sa ato ang mga topics mauman ang kining catechism of the Catholic Church. But this time, doon na lang kita yung mga summary, no, sa nanglabay nato nga mga pagtulunan, no. So summary, Jesus Christ, no, entrusted to the apostles. They in turn handed on by their preaching and writing under the inspiration of the Holy Spirit to all generations until Christ returns in glory. Sa ito pa, ang atong Ginoong Jesucristo, iyahang gisalig, no, ang iyang gibilin ang iyang mga pagtulunan ngadto sa mga apostoles, no, mamunay papel sa mga apostoles, and ang mga apostoles pod ila pod kining gibilin, no, ila pod kining sa manay tawag nato kanang entrusted, ila kining gisalig usab gibilin ngadto sa katawhan pinaagi sa ilahang preaching ug sa ilahang sinulat nga mga pagtulunan kining naa sa sacred scripture under the inspiration of the Holy Spirit, and to all generations until Christ returns in glory. Na sacred unya ang pamaagi sa mga apostoles sa ilahang pagbilin sa ilahang kining pagtulunan nga gitudlo kanila mao pinaagi sa sacred tradition o sa Holy Scriptures, na make up a single sacred deposit of the Word of God, in which, in a mirror, the Pilgrim Church contemplates God's the source of all her kining riches. And then the Church, in her doctrine, life, and worship, perpetuates and transmits to every generation all that she herself is and all that she believes. Then, thanks to the supernatural sense of faith, the people of God as people never ceases to welcome, no? And of course, sigon sa ato ang pagpadayon nato, no, the task of interpreting the Word of God, no, authoritatively has been entrusted solely to the magisterium of the Church, that is, to the Pope and to the Bishop in communion with him. And though, as Catholics, ato ang mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan, ato yung nadungog pinaagi sa mga apostoles nga nadungog ang mga gikan sa mga apostoles ug nadawat usab nila nga mga kaobispohan. No, nya kita padayon kita usab karon nga gitudluan sa simbahan pinaagi usab sa magisteryo. No, sa ato pa klaro kay mahigala ha nga ang pagtulunan ni Kristo gibilin niya ngadto sa mga apostoles. Nya mga apostoles pod gibilin pod nila ngadto sa mga tawo
pinaagi sa ilahang mga wali ug mga sinulat nga mga dokumento. Unya sa ang ilang mga sinulat nga mga dokumento, no, gitawag nato kini og sacred scriptures, no, holy scriptures. Unya ang wala nila masulat nga mga dokumento gitawag natong sacred tradition. Unya ang gitahasan usab sa paghubad sa nagkalain-laing mga pagtulunan nga atong makutlo gikan sa gikan sa pagtulunan sa simbahan ang ibilin sa mga apostoles, mao gyud usab ang mga kanang gitawag nato Santo Papa, no, gitawag natong magisterium ug ang mga kaobispohan. Pero dinhi na lamang sa kitukutob ng higala ha. Sa ako na ginaingon, kami karon diri sa San Carlos aron usab pagpahigayon sa amo ang mga kalihukan sa Clergy Sports Festival. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.